Kini ang akong suliran. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Jenny Glenn, 18 anyos, single, usa pa ka estudyante, taga Sindangan, Zamboanga del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong birth certificate. Duha man gud mi sa akong igsuon ang gipalate register unta. Apan, ako raman ang nagkaproblema. Aron nyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, gipangayuan naman mi sa among maestra sa among birth certificate. Kana kuno sa NSO. Ay, nasad na. Pangayuan nasad mo ana sa eskwelahan. Duharo ba mo sa imong igsuon nga wa na mo maparehistro? Nanong inaanak man, ma? Aw, kami ni kuya. Ay, kani adto god. Di pa man ni kasadong papa ninyo. Unya na lang ng pagparehistro ninyo. Kay dili palagi mi kasadong papa nimo. Huwat unta mi og makasal me aron makadamos iyang apelyido. Apan mauna ni. Nakasal man tuon ni kadugayan apan tungos mga problema nga atong naagian na wa na sad sa among unang pagparehistro ninyo. Hangtod nga nangadagko na lang mo. Unya, ma, unsaon man ni. Nga kinahanglanon naman namo sa eskwelahan. Sige akong ingnos papa ninyo nga iparehistro na mo kay gipangayuan na mo ana sa eskwelahan. Dugay na kung nasulti lang mga magpapa na Giniglin, eh. Dugay na kung nangayo na nila. Gipulaan na lang akong maestra, ug pangayo anak kay wadyo ko ikahatag nila. Pero iparehistro naman kuno ta nila, kuya. Oh, mayo. Aron may birth certificate na ta. Kano sa among kuno nila iparehistro? Humana mo na mo parehistro ni papa ninyo. Salamat kaayo, ma. May birth certificate na unya ko. Pero paabot pa kuno tag resulta sa atong pagpalit register ninyo. Ma, wa palagi resulta sa atong pagpalit register. Tuod sa dugay man ang ilang giingon nga resulta. Narehistro kami adto, ma. Ay nga wa man. Nga maubantoy atong tuyo atong higayo na nga iparehistro mo. Mao gani, ma. Nya wa pa man lagi gyud ang resulta. Ano man? Gipangayuan na sa mo sa inyong eskwelahan. Wa man. Pero mag-senior high na biya ko, ma. Basig pangayuan na sad ko ana sa among maestra. Naon niya, usaon man na nato. Nga wa pa man tong resulta. Ay, Naon sa mo din eh? Ida, nagisgot-isgot mig asa ng resulta sa atong pagparehistro nila. Nga wa pa man gyud. Wa pa di ay. Ayambot, og asa na. Sa na resulta adto. unya, unsaon na nato pa? Nga kinahanglan na sa baya ko na namo, nag-senior high na ako. Aw, kung mao na nga way resulta, parehistro na lang mo balik. Ha? Parehistro ko balik pa? Oo. Basin ugoy na himutong pagparehistro kunuhay ninyo. Kay wa man kay resulta. Mga parehistro mo gusab. Aw, ingon ada na lang kitingali. Iparehistro ta mog usab. Ma, inigpa-enroll ko no sa grade 12 na ko ba? Magkinahanglan ko no og birth certificate. Oh, way problema oy. Narehistro naman mo. Kaduha naman gani. Maglukat naman lang mo ana. Ah, mangayo na lamin ni Kuya og kwarta, ma. Kay maglukat na mi sa among birth certificate. Kaduha ka marehistro, bis? Ha?
duha magod kapangan nimo ang narehistro dinhi. O, unsa? Tuig 2013 tong gipalate register mi sa akong maguwang sa among mga ginikanan. Kay wa lagi mi maparehistro sa among mga ginikanan pagkatao na mo. Unya, wa may result. Naabot na lang og 2015. Mao tong gipabalik na lang sad mi og parehistro. Og dihang naglukat na unta mi sa LCR, duha man kapangan ang naka-register nako. Unya, Okay ra ba nang ako, Jiniglin? Wa mas lang moingon nga kaduha ko ma-register. nya naon sa ditong ako ang kaduha man kuno ko marehistro kuya. Aw, basin tungod to kay kaduha man gid ka marehistro. Unya nganong kanang imo? Nganong okay ra man lagi? Wa man maduha ang imong pangan nga parehas og dungan man unta ta nga giparehistro og kaduha. Ambot lang. Ngano ka narang imong panganang kaduha marehistro? Na, saan man ni nako ini kuya uy? Nga naduha man ang resulta nako sa LCR. Ila pa man kuno tong susihon ko na unsa to. Mao lagi na ma. Unsaon man ni nako ma uy? Ay, naunsa naman sad na, oy. Mo gani, nyo sa amin ako aniran ma. Nga kinanglano na ba yan ako akong birth certificate and nagpa-enroll na ako sa grade 12. Na, pasabda ng mga maestra ninyo, oy. Nga maunay nahitabo. Sugdap yan ang pagparehistro ninyo. Ma, Sa pabaybahi mo na to, anak. Nga gibuhat naman na nato ang tanan. Kaduha mong gani noon mo maparehistro. Pasabda na lang ng maestra ninyo, anak. ma, Naunsa mo po nang imuha nga naduha man. Kawara man lagi ang kangkuya nimo. Imo raman. Nga parehas man unta mong dungan na mong giparehistro. mao gani ma. Og naunsa na na. Ah, pasabta ng maestra ninyo, oy. Ngayon na andang nahitabo. O ma. Mao ni nahitabo, ma'am. Pasayloa lang gyud ko, ma'am, nga wa ko ikahatag nga akong birth certificate kay mao man ni nahitabo. Ay, kinahanglan na ba gini Jenny Glenn? Kay pohon, kung mag-graduate na mo sa senior high, mao man ibasihan sa inyong diploma. Mao ni sa inyong pagpa-enroll sa grade 12, pangayoon na unta ni na mo daan. Ma'am, pangyo alang ko, ma'am, be. I-enroll lang sa ko. Ako lagi unya ng atimanon ng akong birth certificate, ma'am. Unya, kay wa pa man kay klaro nga narehistro. Apelyido sa lang sa imong mama nga itong ibutang nga may mga apelyido. Oh, ha? Uy, ganugod na nga di man akong apelido ang imong gida, Jiniglin. Mao may ingon sa akong maestra pa. Ah, binuwang! Ang akong tatong apelido! Ay, basing tungod kay wa lagi siya gikahatag nga birth certificate. Maunang ako ang apelyido ang giingos maestra nga ipada ni Jenny Glenn. Ah, dako ng binuwang! May magpatay na ko! Niya pa man kong amahan! Niya man kong amahan ni mo, Jiniglin! Dako pa man kong buhi! Ngayon di man pwede nga magdakas kong apelido! Ambot lang atong ma'am pa, uy. Nga kang mama man nga apelido ang gipada niya. Ipausab na, Jiniglin, ha? Ipausab na karon gyud dayon. Kay madaka niya na gastuhan ang pag-usaban na. Pa. Naglibog na gyud ko ron kung unsay ang anak buhaton. Kay sigihan na ba ako suna sa akong maestra og asa na ang akong birth certificate kay grade 12 na baya ko og mo graduate na unya ako sa high school. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, kaduha ko magpa-late register kay ang unang pagpa-register wa may result. Mao nga nagpa-late register ko usab. Unya nadubli na kuno ang akong pagpa-register. Asa may akong tumanon adto? Ikaduhang pangutana, duha mi sa akong igsuon ang dungan nga gipalate register sa kaduhang higayon. Apan nga nung ang ako ra may duha ka pangan. Usa ra man gyud ka pangan ang sa akong igsuon. Ikatulong pangutana,
Tungod kay wa ko kahatag og birth certificate sa akong maestra, apelyido na lang sa akong inahan ang gipada sa akong maestra nako. Mao na ba gyud ni ang akong gamiton hangtod mo graduate ko? Ikaupat o katapusang pangutana. Pwede pa ba nga mabalhin ang akong apelyido ngadto sa apelyido sa akong amahan? Unsa may paagi? O pila man sad ka ang magasto? Mausab pa ba ang apelyido nga akong gigamit sa eskwelahan? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ginny Glenn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, no nga mga problema nato sa mga ato ang kapikas, sa atong trabaho, sa ato ang mga kabutangan, sa ato ang kabanay, sa ato ang kaila, higala, silingan ug unsa ng mga issues nato dinha. Pwede pug inyong mga personal, mga emotional nga mga problema ninyo sa ilang love life, kinsay napakyas din at ilang gipanguyaban, sa ilang crush, sa ilang karelasyon, ay sige lang, ihilak lang na, ipadayon lang yun na ang kanang kasakit, no, mawara na, move on, pag may time, ana lang yun na ang ato ang buhato na, mga guys, mga sukinting paminaw, kay usahay, di man yun na garantiya good ang kanang relasyon nga, forever yun ganahan ta, pero usahay, no, ang fate, ang destiny, ang ato ang batasan, no, dili gyud magka jive, no, di gyud magtando, so unsaon na nato. So meaning move on kay na ay lain, no, sige lang ana ra gyud na, okay? Og ato ang mga suwat pwede nato ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender nato karong adlaw taga Sindangan, Zamboanga del Norte ug taguon nato siya sa pangan nga Ginny Glenn. Si Ginny Glenn ni suwat ni nato kay duha sila sa iyang manag-igsuon nga wa di ay marehistro. Gidungan sila og pa-late register sa ilang mga ginikanan ni adtong 2013. Pero tungod kay way resulta, giusab na sad og pa-late register pag 2015 og dihang magkuha na siya sa iyang birth certificate. Nakita nga kaduha na parehistro ang iyang pangahan. Apan ang iyang igsuon usara. Ug dihang wala na sila kahatag og birth certificate sa maestra, ang apelyido sa iyahang inahan ang gipadala niya sa pag-enroll niya sa grade 2. Iyang unang pangutana, kaduha ko magpa-late register, kay ang unang pagpa-register wa may result. Maong nagpa-late register kog usab. Nya nadoble na kuno ang akong pa-register asa may akong tumanon ato. Actually, ang dapat nimong tumanon ang first, no, nga pagparehistro kay mao man gyud na ang sakto nga record, ang double or ang second registration, mao man tuy dapat i-cancel nato. Kita gud mga sukintig paminaw, dapat ka usara gyud ta magparehistro. Inig ka anak man gud unta gyud no sa bata, dapat iparehistro na dayon. Maski pa og dili sa ospital, may manggud tong ospital bintaha na ang ospital maanak ta, kay ang ospital mismo moy motabang og process sa birth certificate sa bata. Usahay ang problema aning mga midwife or mga mananabang or kanang mga laying-in, malimot siguro sa ilahang obligasyon or dili mo tultul, maunang dili mo marehistro. Mao na ang mga ginikanan unta, no, wa man ay problemang ana ta dinha mga birthing center. Okay ra gyud na, labaw na kung safe lang, okay pud ilang facilities. Pero inig humantaw ninyong ire, inig humanyog luwal sa mga inyong anak. In town, tul-tul pud mo og siguraduhan ninyong marehistro in town na ang inyong bata. Okay? Now, in your case, Ginny Glenn, then imuhang first registration mo imuhang sundon, ha? Ikaduhang pangutana, duhami sa akong igsuon, nga nadungan og gipalate register apan nganong ang ako ra may naduha ka pangalan, usa ra man gyud ka pangalan ang sa akong igsuon supposed to be manggod
nakalusot lang yun siguro ng imo, no? Now, ang katong sa imuhang manghod, basin or igsuon na timbrihan yun siguro to, maunang wa nagmalampuso ng ilahang second registration. Munang wala na double registration. Imuha, wa siguro yun na namatngunan or late kay kibaw ka, ang kaning atong local civil registrar, murag usapod ni sa ahinsya sa ato ang gobyerno, nga murag kinahanglan na gyud i-computerize, wa pag yun ni na digitalize, wa pag yun ni na limpyo ang ilahang mga record. Dili ra gyud in town ikaw Jinglen ang naay problema dinha sa local civil registrar, ubay-ubay sad gyud no ang mga magsayop-sayop og intra, unya sakto imong pag-fill up, pag-type dito sa opisina nagsayop-sayop, unya kita na hinuoy mahasol, pagpausab kay na-submit na sa PSA, wala pagyudtaan na. Hopefully no, in the next 6 years when the new term of the president no will come, usa ni sa aspito nga ita ilahag yun untang tarungon kay nag-national ID ta. No, okay man pud na kay para naatay national ID, ang problema manggod ani nag-ID na ta, pero ato ang mga first records nato sa gobyerno, which is our birth certificate, nagkaguliyang pa. No? So, muna, mangita siguro tag sakto og maayong leader, no? Kung kinsa atong butaran, kanang makapahanay og makapatarong sa ato ang sistema diri sa atong nasud. Labaw na ning mga offices ka kinahanglan gid nato i-improve, no? Sama sa local civil register. Ikatulong pangutana, tungod ba kay wala ko kahatag og birth certificate sa akong maestra, apelido na lang sa akong inahan ang gipadala sa akong maestra nako, mao na ba gyud ni ang akong gamiton hangtod mo graduate ko? Dili. Ang imong gamiton gyud nga apelido kung unsay nakabutang sa imuhang birth certificate. Nakakuha man ka sa imuhang una nga birth certificate, katumoy gamita para mo na imuhang official record, no? Mo na imuhang gamiton. Kaya ang ato ang pangan sa eskwelahan, kanang sa TOR nato, no transcript of records, ato ang report card, sa ato ang mga official and all other government records, dapat consistent na siya kung unsay pangan nato sa ato ang birth certificate. Kay lagi mo lagi na ang pangana to sa birth certificate ug unsa nang mga detalye nga naa dinha, mao gyud unta na ang ato ang official nga record, no? Mao gyud na first gyud nato nga dokumento pagpamatuod na tawo ta. Mao gyud na ang first nga dokumento nga nag-record natong naapil ta senso sa gobyerno, no, nga gi-recognize tang tawo sa atong gobyerno nga naa natay katungod, no? So mo ganay ato ang tan-awon, munay ato ang gamiton. Okay? Munay gamita, Jinglen, ha? Ikaupat o katapusang pangutana, pwede pa ba nga mapabalhin ang akong apelido ngadto sa apelido sa akong amahan unsa may paagi ug pila man sad kaha ang magasto? Mausab ba ang akong apelido nga akong gigamit sa eskwelahan? Okay? Now, ang kaning inyuhang sa imuhang manggong imuhang suwat akong gi-tan-aw, wa man nimo gisulti kung kasado ba ang imuhang mamagpapa or dili. Now, I-explain na lang ni nato og klaro, kung dili kasado ang imuhang mama, even in your birth certificate, dapat kung dili kasado ang imuhang mama ug papa, dapat sa birth certificate nimo gi-acknowledge ka sa imuhang papa kanang sa likod ba nga pirmahanan para makadala ka sa iyang apelido. Kung pananglitan, kasado ang imuhang mamagpapa, way problema kay automatic apelido sa imong papa ang imuhang dalhon. Now again, kung dili sila kasado, dapat i-acknowledge ka. Kung wa ka gi-acknowledge, no, kay dili man sila kasado, then sakto imong teacher nga apelido sa imuhang mama ang imuhang dalhon. Now, kung gusto ka nga usbo na ang katong imuhang first nga birth certificate, kay mo man akong giingon nga gamito nimo, kato ipa-acknowledge mo to'y pirmahan sa imuhang papa ug i-acknowledge ka aron ang apelido nimo ang gamito ng apelido sa imuhang papa. So mausab na gani na nimo, pwede na po na nimo usbon ang tanan nimong record sa inyong eskwelahan. Kay ang kanang record nimo sa eskwelahan, Inday, ang gamiton ana kung unsa angan nga nakabutang sa imuhang birth o unsang mga detalye ang nakabutang sa imuhang birth certificate, kanang official nga PSA nga kopya, mao gyud na ang imuhang
gamiton. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, mayong adlaw og amping mo mga suking tigpaminaw. Mana so sa ka May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan ining handuman. Nakawit ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ronnie. Dadi ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Wings. You fly from the dark to the bright side. Life will get better, better. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ronnie. Ha? Manguyab ka na ako? Oh, princess. Kana kung okay ra nimo. Oh, Ronnie, mahadlok man ko, uy. Mga bata pa man gud kaayo ta. Grade 6 pa gud ta. Oh, nganong di na. Ipuyaw ra bitaw. Tagai lang sa kog time ha, para maghuna-huna. Sige, princess. Maguwat ko ha. Gisugot na ko nimo. Oh, Ronnie, dili lang ta mo saba ha, kay dili pa man gud pwede nga mag-uyab-uyab ko. Makasabaan niya ko sa kong mamagpapa. Ay, kabla ka, princess, oy. Nakasabot man ko nimo ba? Salamat, Ronnie. Salamat sa princess, ha. Ngawa ko nimo gipaantos og dugay. Gipaantos pa mo tiguang. Bantay gyud mo kong binuangan ha. Dili, oy. Pinuang ko daw. Di na mahitabo, princess, oy, kay love good kay tika. Grade 3 pa gani nga crush naman kay kanako. Na-crush ka na ko grade 3 pa ta. Oo. At tiksad ay. Lagi. Uy, Ronnie, uyab na dahil mong princess, ha? Ha? Nganong nakibaw mo ka? Na may nakakita ninyo nga nagkuyog nga kamura. Tinuod nga uyab na mo? Oo. Hala, silent, means yes ra pa. Sa ato pa kamo nagitiay. Nganong siya man ang imong gipanguyapan, nga mas kwapa pa man ko ato? Huh? Sira kalaing ko nimo. E pagsultian ay, babay ko ka. Okay nga no, dili tinuod. Tinuod bitaw nga mas kwapa pa ko ato. Nibaw ka nga nung di ko ganahan mo? Oh, Awar ako ng naon nimo sa samin ay. Bata pa gani ka, kusog na kay kang mag-make up. Di ko ganang babae ngayon ana, oy. Ronnie. Mo ay na pagsigduol na ko, ha. Di ko gusto nga makitaan ta ni princess. Princess, nakigusto mo snacks? Kay palitan ti ka. Basi na lang. Ah, sige. Kana. Basi. Naara man na ka din Oh. Ganihara ko nagpaabot ni mo. Sira? Noon sa kagod. Kung sino paabot. Ngawa man ito magsabot. Princess! Oh. Princess, ay pagbiya! Oh, eh. Di ba ningon naman ko nimong ay pagduol ako? Di ramang gusto sa akong mga friends. Oh, eh, si Kenas Princess, oy. Uyab pagani mo. Awal lang ka na ko, ha? Okay nga naman, unsaan man ko nimo. Sige!
Kay isumbong ta mo sa atong teacher nga nag-uyab-uyab na mo. Shara. Anong nibiya man ka? Naaday mo'y sabot ni Shaira. Unya wala ko mahibaw. Ha? Uy, di to tinuod. Ingon siya, dira ko ko sa iyang mga friends. Ay, kapag tuwa na ang Unya, be. Nganong sa kadaghan og lalaki nga pwede nilang i-dare. Anha man gyud mo. May relasyon sad mo? Ay, princess, matungkan ko ni mo sa tinuod, ha? Nga kana si Shaira na ibog na nako. Pero wag gyud ko gusto na niya. Ikaw man akong love. Wa na may lain. Tinuod ka? Oh, princess. Wa ko mga tik. Love sad kaayo ti ka, Ronnie. Princess and Ronnie, paanhiyain yung parents, ha? I want to talk to them. Ha? Nga naman, ma'am. I will let them know nga nag-uyab-uyab na di ay mo. As a teacher, ako maoy mo guide ninyo din sa eskwelahan. You are too young to be in a relationship. Ma'am. Ronnie. Nag-uyab-uyab ka na di ay, ha? Nagpakauaw ka man lang. Ma. Kung mahibaw ini si mong papa, bantay ka lang yun. Ma'am. Ayaw pagtingog. Kay dili ikay akong gika-istorya. Akong anak dong. Kahilas baya ninyo, ka mga bata pa ninyo, nag-uyab-uyab na mo. Ronnie, dali na. Mamauli na ta. Ma. Sorry, Ronnie, ha? Pero magpuwag na lang ta. Dili naman sa siguro ta magkita kay mubalhin naman mig puyo. Muadto na mig usamis. Ato ko mapadayon sa akong pag-eskwela. Princess. Pag-amping din, he. Princess. Mutrabaho na ko, ma. Sige, pag-amping sa motor, ha? Dili magpakusog og dagan. Ay, kabala ka, ma. Ay, si Bay Alin. Hello, Bay Alin. Bay, kita taon niya. Ha? Nga naman, unsay na? Ay, walang good. Gusto lang ko nga maglaag ta. Kamingaw ning college days na to, eh. O, gipailele sa tamos akong uyab. Ha? Naan na di kay uyab, eh? Oo, uy. Hagbay na kong muyaban ni Bay. Finally, gisugot na ginitaon ko. Mao ba? Sige. Pwede ra ko inig out na ko unya. Ano sa mga orasa? Ugasa? Bay! Kumusta? Taod-taod, nagitang magkita na? Maulagi, bay. Saon nga, busy man sa trabaho. Ligdi? Oh, asan mo ba na itong barkada, bay? Padaon ako no, kuyog sa ilang mga uyab. Hoy, sa ato pala, ako rin way Paris ani ron. Kamukha mo rin, ha? Oh, ngayon mong uyab, asan naman? Nagsiya pa? Amo ba? Tuwa na, Oh. Hi, babe! Babe! Uy, dali. Ilang-ilan din mo sa akong amigo, si Ronnie. Byron, si Princess. Princess? Ronnie? Oh, wait. Kaila mo? Yes, bay. Pag-elementary. Classmates may pag-elementary, babe. Uy, mao ba? Ka-small world good. May noon nga kaila mong Byron ni babe. At least, di ka ma-awkward dinig abot sa uban kay naanam di kay kailas kong mga barkada. Mausad, babe.
Ay, sukad nakita na ko balik si Princess. Di naman ko mahimutang. Nagsigil mo ko guna-una niya. Napuang gitita. Ni pwede kay uyab ba silang bayalin. Ay, kapiya. Ang tod ba day karon? Naapagyapon ko yung na-feel niya. Huwag gidi siya mawa. Ug mas ni guwapa gid siya ron. Kamao na siyang mangarte. Nahinumdum lang hinuon ko sa una da, sa elementary pa mi. Ay, wala. Nabuang yung kikuhan eh. Si Bay Alin man eh. Nga naman ka? Hello? Bay? Hi, Ronnie. Si Princess ni. Sorry ha. Wala gyud ko laing maduulan gud. Hubog man ko kaayo sa Allen. Pwede ba nimong apason? Uy, hala. Gabi naman kayo. Maulagi. Di man ko makapiog niya gud. Grabe gini ako buga. Mao ba? Sige, sige. Asaman mo ron. Thank you ha nga ni apas kyo ka na mo. Og thank you kay nahatod na nato si Allen sa ila. Uy, kasoy. Sige. Mo pauli na ko. Princess, kadiyot lang. Hmm? Kanus lang ka nabalik din eh? 2 years ago na. Mao ba? Ihatod ta ka sa inyo. Okay lang? Ha? Ayaw lang, uy. Okay ra. Uy, gabiin na kayo eh. Ayaw lang lagi. Okay ra lagi. Okay ra gid kaayo ko. Sige na ha. Salamat kaayo. Magsakay ra kog taxi. Princess. Ronnie, kung about man ni sa atong past, please lang, ayaw na lang to kiskuti. Dili ko gusto nga malain si Allen ako. Og nimo. Love na ako imong amiko. Og karon na ko mupati ani. Ang ato sa una, puppy love lang to. Mga bata pa kaayo taad to, maong... Please lang, kalimtan na lang to nato. Princess. Nga naman ko. Nasakitan ko sa mga gisulti ni Princess na ako. Bisag mga bata pa mi atong nagkauyab mi, pero naibaw ko sa kong kagalingon. Nga di lang kay puppy love tong akong na-feel ba, na-feel ako niya tungod kay hangtod karon naagyapon kay gibati para niya. Sayang lang da kay wa mi magkakita dahil balik sa dihang nanagko nami. Sila ang unang nagkita ni Bayalin. Ay. Happy birthday, Bayalin. Thank you, Ronnie. Ilaila din mo sa akong girlfriend, si Mika. Hi. Mika, kadiyot bay. Di ba kamo man yung princess ang uyab? Ay, wala na may. Napulaan ako itong bayana. Allen? Shit! Yan higod eh. Bay, please kong pugong niya, bay. Di ko gustong maguba ang akong party. Bayalin. Allen, please, mag-istorya una ta. Naunsa mo ka? Kagahi ba ni mo ko? Buwag na ta. Ganong magsige pa makagsunod-sunod ako? Babe, ano sagot ni? Babes, sorry ha. Sige, lingkod lang ako sa dito ka. Musunod ako nimo. Allen, please! Ayaw nagbuhatan na ako, maluwi ka! Buhi ko! Saan ka? Bay, ay sa tingnan na ang babae, uy. Ikaw pa'y nakasa. Ronnie! Bay, amigo ta. Aniyon na kamulaban ako. Allen! Unsa ba? Buhi, ikot! Bay, sobra na magka! Buong ka man, eh! Imo kong giunhan, ha? Gusto na! Gusto na!
Sorry, Ronnie, ha? Tungod na ako, nag-away na lang hinuon mo. Ingon ana, gid mo siya ka-love, no? Nabisag na hibaw ka na, nga na siya ilain, pero ni adto gi ka sa ila. Princess. Hibaw ka sa tinuod lang, ha? Angtod ka ron. Wa gid mawa akong feelings nimo. Bisag mga bata pa tatong higayon na, pero nakasiguro ko sa akong kaugalingon. Nga dili lang to puppy love. Naibaw kong lain ang imong love karon. Pero gusto kong masayod ka. Nga love gihapon ti ka hangtod karon. Mong di ko gusto nga magtan-aw nimo masakitan ka. Princess, niar ko din eh. Tabangan ti kang makamove on ka. Ug unta, hatagan ko nimog chance, Princess. Felt it before the phone rang. Oh, yeah, I wanna know. Kung unsa ko kadali gisugot ni Princess sa mga bata pa mi. Taod-taod sa jud kong nagpaabot nga makamove on siya kang bayalin. Una ko niya gisugot. Pero makaingon kong she's worth the wait gyud. Karon minyo na mi. Ug nami duha ka anak. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat. RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Ronnie nga taga Cebu City. Uban sa awit nga yang gipangayo. Awit nga nag-alahan. Wings. I wanna fix your wings. I wanna see you live. Ang maong kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Jelly Haka. Ugabol sa direksyon ni Kamuusap mga hikalag mga hindi paminaw, kinasingkasing kong kidapit. Sa inyong nagkalain-lain, kaagis na kinabuhi, nga naglibot sa usakaw. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa usakawit Carol, RMN Production Center, Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Kumbaga ipada sa Hantimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, dagang salamat sa inyong pagpamina. I want the whole world to see what I see. Mayong adlaw kaninyong tanan na nagpaminaw karon ng tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ramon, minyo ug may 5 ka anak. Tagadaan Bantayan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Dong Ramon, wa na biya tay bukas malungag din ay. Naningin na sa di ito ang tindahan nga kung tangag dilata pag may aging simana. Kay ipangumpra na ko nun niya. Mau ba di? Kilang, mangisda ko ron. Mamasin ko basin daghan ako kuha ron. Sao nga, wam kayo ko yung nakuha nga isda god sa mga ngaging adlaw. Ay, magampo lang ta dong. Basin pa day kong naan na ron. Mayon ta day. Mayon dagdagan tagkuha ron pre, oy. Lagi pre, ay wala yun may konsumo sa amo. Ita bitaw eh. Nihit mo king isda nga kuha na to sa mga miyaging adlaw. Lagi? Unsaon lang kung magpermi ni. Magut man yung pamilya na to ani. Lagi pre, ampul lang taan eh. Na natay kuha ron. Kumusta man dong? Daghan mo ko ha? Di kayo daghanday, pero main nila ni para karon og ugma. Mabayaran sa ito nato katong utang nato dito sa tindahan. Ay, sagdi lang doon eh. Okay na na. At least ba, naakisawa, gyud. Ay, kapait ka na ng kinabuhis, pobre sa. Dong. Kung dato pa lang ko, dahil yung tamo maglisod nga akong pamilya. Ay, gupag-unahon na anak eh. Igo na ako nga. Ang akong bana, kugihan o buutan. Lydia. Nagkabala ka day. Maningkamot ko.
Bahalag, mangingisda lang ko, pero maningkamot ko nga mahatag na ko ang inyong gikinahanglan. Salamat, Dong Ramon. Gidadaan tamog sudan din eh. Salamat, ma. Way sa pa yan. Ramon nakabantay ko. Nihugo ka man og maayo ron. Unsa man na akay gipamati? Wa man ba? Sa kago na tingali ni. Uy, pahuway gyud in taon ha. Ayaw sige hunaunaan ang problema. Kay kanang problema naaara gyud na solusyon tanan. Ma, Kung wa na gani mo'y kaon, adto ami dito sa imong amahan. Ayog suluhan ang problemahan nimo. salamat, ma. Nga naman eh. Mura magapas kong ginawa. Day. Dong, nasama ka? Day, kuha kong tubig dito palihog, eh. Ha? Ay, kadiyot. Sige, kadiyot. Ya, kumusta namang pamati ni mo? Arang-arang na, day. Ay, salamat taon. Kuyawan man tani mo eh. Noon sa di ka. Ambot nga no to. Di kalit mo lang to nga maglisod ko ginawa. Dong, Anong nang naon ni mo? nabalaka ko ni mo. Kung saan naman lang simba ko kung may daw tang hitabo ni mo. Di na ko kaya to. Day, way daw tang mahitabo na ako. May pagunaw na anak. Naa pa lang unta ti kwarta. Di magidunta kaingon ini kahago ba? Kung matabaho na lang ako. Kung mo trabaho ka, kisa may mo bantes itong mga anak. Tung, Pasag di ko nga manarbaho para ninyo. Sa pagkakaroon, nagkinahalan pa nimo nga itong mga anak. Kay ang duha, bandayanan pa kayo. ano ikaw? Ay, ayaw na lagi kabalaka na ako. Pahuway rin ko ang ani. Maokira ko. Tung. Sukad to na hitabo nga mura kog maglisod ginawa. Mao'y akong pagtuo nga ato ratong gabi una. Pero nausban pa gyud hangtod nga nagsigi-sigi na. Pero wa na ko gipaybaw nga akong asawa kay dili ko gusto nga mag-uol siya. Akong gitago nga akong gibati nga ingon ana kay di ko gusto nga hasta siya maproblema og apil. Unya. Grabe naman ang ubo mo, pre. Lagi, pre. Huwag kang pa-check up na, pre. Murag, pila naman nakadlaw. Isang taong kong kwarta para check up, pre. Magkiningkita na tos pagpangisda na rin. Pertira man ang taong gamaya ni. Bayad pa biya tag-abang anis bangka. Mausa lagi. Pero, pre, kung naagya pa ng imong panglawas, pre, ha, kay lisod na. Simba kong unsa na unya na. Dako unya kadaot kung mao. Pre. Dong, asan para sandok din his kanon? Ha? Ang sandok kanon ba? Ikaw may last mi kaon. Huwag ko may bawday. Ha? Sawa ka may pao, uy. Nalimot ka di ni mo gibutang? Bago pagay kang humagkaon. Oh, nalimot man di ko day eh. Akadali, basta di mong nalimot, uy. Tingali buyag malimot na sa kang asawa ko ni mo, ha? Lydia. Ano man eh. Mura magdihuot akong tukan. Pre. Uy, pre. Muram kami ng muspad, pre. Okay na ka? Sakit akong tukan, pre. Ay, sure na, pre, uy. Pre, pahuway sa dia, pre. Ako lang saan eh. Pre. Pahuway, usakit tingaling maunsa ka. Pag-inom sa tubig, pre. Oo, pre. Salamat, pre.
Ramon? Ramon lang sa... Ramon! Magduhan ako kasi mana nga wa mangisda tungod atong hitabuha. Nagtuog ko nga madayunan ko ato. May na lang gani kay nabantayan na yan ko mismo sa kong asawa. Ang akong mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, nga naman nga anhimang kong maglisod o ginhawa kung muhigda ako. Posible ka nga nako'y sakit. Unsa mo gani? Ikaduhang pangutana, unsa makay posibleng hinungdan ani? Wa man ta ko'y bisyo pero nganong naama ko'y gipamati nga sama ani? Sa sige ka nina ko gunahuna sa problema? Posible ka nga stress ang hinungdan ani? Ikatulong pangutana, kinahanglan bang nga magpa-check up agyud ko para ani? O naara mo'y pwedeng ikarekomenda nako nga tambal nga pwede na kong imnon aron sa pag-obserba una kung angay ba kong magpa-check up? Ikaupat o katapusan. Unsa man nga mga butang ang kinahanglan akong likayan aron dili nimo trigger ang akong gipamati karon. Doon na ba say mga pagkaon nga angay na kong likayan o angay na kong kanon? Dili ba pwede nga mubalik ko sa akong pagpangista? Balihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Ramon. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anin na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa iyong mga medical, psychological, emotional, o mga drug-related nga mga problema. Usaman ako ka medical doctor, o sa ka psychiatrist, o sa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema naa si attorney Eileen nga andam og tagana nga mo tubag niya ng inyong mga legal nga mga concern. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is mao sa ni akong natubangan karon, no? Train your mind to see the good in everything. Usahay man gud ang atong makita sa usa ka panghitabo puro bati. Pero wa ta kay balo nga kanang uban ba blessing in disguise nga nagay nindot pod nga inunta mensahe or kanang meaning ang mga panghitabo sa atong palibot. So we try to be optimistic, not pessimistic. So ang ato matatampo ko dawa si Ramon. Minyo ni si Ramon, may 5 ka mga anak. Taga Daan Bantayan. Musta naman di ay naghan ko nga kaila sa Daan Bantayan. Si Bobot Yap, kabahog family. Daghan kayo kong kaila. So tungod sa kadaghan na hindi na ko kainomdum. O mga northern part of Cebu na lang. No? Northern part of Cebu. Musta naman dahil si Dr. Edwin Mingito sa Sugod, Cebu. Tumang ko siya magpasko dito. Si mag-asal ka na doon, ha? Si Honorable kanhim konsehal sa Compostela, Pipi Paradyang, Nalinda Paradyang, Arnold, si Kuni. Musta naman dahil sa kabadyangan, mga naot nga, wanay baha diya, no? Okay, sa mga Uwano family, diya sa Mandawi, no? I do not know kung related na sa mayor, pero Attorney Brian Uwano sa Toledo, musta? Og isa pa may lain akong igreta, mga taga Lawaan, Uno, Talisay City, mga Baraga family, Ernie, thank you very much Sir Ernie. Ibang pagtabang na ko dito sa Bright Century Hardware, lipata miling-lili, nagdisod ko sa kong paliton, kaya ako sabot si suwat sa panday. So, Gingging sa Limbot, Rosalyn Ulan-Ulan, Maricar Makapas, Chow Hang, Nisa Munzur. Si mga Albero, Kimpan o Barliso, family sa abroad, na? Musta naman mo diya sa abroad, na? Naot nga nindot nyong Pasko diya, no? So going back to our sender, si Ramon. Punto medical, problema ni Ramon. Unang pangutana, nga naman nga anhimang ko maglisod o ginhawa kung muhigda na ko. Posible ka na kung sakit, kung saman ka ni. Na ang tinimagong atong chest is na mga muscles, na mga muscles. Sumasa kung naibalan, kung panitag na kay dyspnea, medical term na sa maglisod o ginhawa, magtakilid kuno ka o higda, ha? Magtakilid ka, dili kay mo flat ka sa imong likod. Para nga ang imong
chest muscle maka lugar pag contract kapag mong ginhawa ka sa imong lungs na. Unya kinahanglan nga with proper ventilation. Basin pud ang imong kwarto pod mon og wa puy air nga makasud no maglisod ka ginhawa. Posible nga naa kay gining gitawag nato og nocturnal dyspnea. Usa ni siya sa mga sleep problem, no? Ban gani ani mag-snoring, kusog kay mo hagok, maglisod di ginhawa. Pagkatanaw ka kamon og usa ka pulmonologist na para masuta kung naba sila finding, no? Magtakilid pa ginhawa, magtakilid dili kay flat sa imong likod, ha? Sunod nga pangutana, unsa man kay posibleng hinungdan ani? Wala man unta koy bisyo pero nganong naamang koy gipamati nga sama ani. Sige ka ni nako gunahuna sa problema. Posible ka na stress o inungdan ani. Ya, unsa may madulot ang usa ka stress, daghang kayong madulot nga negative, daghang kayong mga psychosomatic signs and symptoms, usa na niya na ang maglisod ginhawa, sakit ang abaga, labad ang ulo, unsa na lang diha tungod magsigunhaw na og mga negatibo. So, remember, walay tao nga walay problema mon. Bisag doktor ni Obra, daghang problema. Si Atty. Eileen Batan, daghang problema. So, depende na how we dance with the music, no? Ang problema ko, no, gipabot na sa kahitasaan na to, dili sa pagsuway sa atong kahuyang, kundi pag-testing sa atong kaisog o kusog nga mukig batok na yung mga problema sa kinabuhi, no? Ikanta na lang my way ng imong problema mo. Sunod ka pa ko tada, kinanglan bang mapacheck up yung ko? Yes, kinanglan kung mahimo lang, no? Na makasadaan bantayan sa may dool hospital dia, no? Ay, dakong hospital dia sa bantayan na dito sa isla, ha? Nakabalo doon mamudas Danau, no? Na may dakong provincial hospital dia. I'm not sure about Medellin. Naman po da, na ay dagang hospital dapat sa inyo. Makita kag usa ka pulmonologist, na kay lisod bang ginhawang imong concern. Kinahanglan gyud ka para maobserbahan, ma-laboratory workup, ma-x-ray, kung nabay makitang finding. Sunod nga concern, unsa man ang mga butang nga kinahanglan akong likayan aron dili ko mo trigger akong gipamati karon. Duda ba sa mga pagkaon nga angay na kong likayan ug angay na kong kanon, dili ba pwede nga mo balik ko sa akong pagpangisda? Pwede raman ka mo balik sa mong pagpangisda, no? Man mo gibut lang og pila ba to edad na nimo mon. Pero pwede ra ka mo balik sa pagpangisda, mas mayog na kay partner para na kay istorya dito sa loud nga akong balikon, mas mayog yun nga magpa-check up ka usa ka adult pulmonologist. Bisag ordinary chest x-ray na makuha og wabay makita nga finding dia sa imong baga, no? So sa makausa pa balik ko nako, magtakilid ka og higda nya kinahanglan nga well ventilated ang imong room. Dili ba ingog maglisod-sod ang hangin kay usa man po na. Okay? So hinaot nakasabot ka mon na sa imong sa akong gi-speaker nimo diya sa Daan Bantayan. Kining Daan Bantayan murag mainland man ni siya, no? Mainland sa Cebu province ang Bantayan katong isla. Naot na naka-recover na mo diya sa basig na stress lagi po ning na ating mga natural catastrophes mahitabo, no? Okay, so once again mo, ako si Dr. Rene Obra, may naot nga na kay nakutlong nga pagtalunan sa Promulo Baser, din sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayo. Manan so sa ka up. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rose. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Let the love begin. We've gotta take the chance. I'll call you next week. No. Tomorrow. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Banilad, Cebu City. Ang tumatatampo, nagdasingan nga Rose.
Happy 9th anniversary, mahal. For you. Unsa ni? Tanawa. Wow! Bag? Yes. Kinaiba ko unsa ka ganahan og pag. Thank you, mahal. Happy anniversary. I love you. I love you too. Unsa man na si Hari, nak? Wa pa ni plano nga makigminyo nimo? Sa tinuod lang man, no? Andam naman gyud ko, pero wa pa man gyud mag-propose si Hari, uy. Uy, dugay na gud kaayo mo. Siyam na mo katuig niya wa gihapon. Nak, ngano man ka? Ma, uhuot man ang akong dughan, ma. Naglisod ko ginawa. Magpa-check up ta. Ayaw lang. Basin og stress lang ko sa trabaho. Pahuway og tarong, ha? Oo, ma. Uy, girl! Kung sa mo tayo nahitabo ni mo, uy, nihugol lagi ka. Mao lagi. Wala gyud ko'y ganang mukaon lately, girl. Uy, anong man, okay lang kang? Okay raman. Pantay, ha? Babala ka sa tanim mo, uy. Pero sa mali ka na sa harian na. Wa. Pero sige lang. Mas maayo pod og dili siya makabantay kay aron dili siya mabalaka. Anong dili man nimo tubag si Harry? Busy siguro kayo ni siyang trabaho. Atoon ako sa siyang apartment. Ako siyang surprise. Magluto ko. Asam tong iyang gunting, uy. Basig na adin ni sa mga hunos. Unsa man kamay nga box? Sing-sing? Mag-propose na siya na ako. Uy, mau ba? O niya, sure ka. Naparay mo ng sing-sing. Ay, kontrabida lagi ka, no? Kang kinsa pa man di ay? Siya, binuwang rin na, uy. Sige na. Magtiwas ako gluto. Magpaasifra ko nga wa ko makakita ini. Tanaw na tog unsaon ko niya pag-surprise. Wala kang magsulti nga niya ka din. Wa lang. Surprise lang. Nagluto ko. Busog ko. Unya na lang kung gutomon ka. Sa mga oras ang muli. Unya na. Wa man sa ko'y trabahoon karon. Rose, niya na magiging ka. Buhaton lang din ako. Unsa man na? Magbuwag na ta. Unsa? Mahal, ayaw na pag binuang og ingon, ana. Seryoso ko. May lain kong babae. Huwag mag-propose na ko niya. Harry, please. Ayaw kong inaani. Sorry, Rose. Pero, please. Pahawa na sa akong kinabuhi. Unsa? Tinood ka to? Or basing prank rat to? Tinuod to, girl. Tewa mong ko niya pugi nga nilakaw ko. Sige lang, girl. Okay ra na. Magkakita ka na lagi og lalaki nga para gyud nimo. Musimba ko. Aron mo gaan kaan ang akong gibati. Nganong takan man og tao? Naay kasala. Si
Ingon siya lain. Ngano? Ngano? Anak. Ma, unsay nahitabo. Anak, may problema gid ay kasing-kasing. Ug maayong gani kinaibuutan nga ni Dunhit sa kasing-kasing sa iyang anak. Mao'y gipuli sa imong kasing-kasing. Unsa? Maayo kay nagmata na di ay ka, Rose. Kini si Lawrence, akong anak. Ang igsoon sa tag-iya sa bag-o nimong kasing-kasing. Salamat kaayo ninyo, ma'am. Sir. Og may offer di ay mininyo. Since diingon man si mama nimo nga wa mo ikapalit og para maintenance, mo offer ko nga adto lang una mo puyo sa amo para ma-monitor ka namo. Sige, ma'am. Daghan kayong salamat. Asa man ka nila gibutang ilang mga baso? May ipangita ka? Sir, nangita unta kog baso. Uhaw kaayo good. Ilo pagsir na ko eh. Pagkuya na lang. Total, kasing-kasing man na sa akong manghon ng imong gigamit. Salamat, kuya. Darang baso. O kung may lain pa kang gikinahanglan, ignalan ko ha. Ako na bahala nimo. Salamat. Uy, basta pwede ka ni Lawrence, girl, ha? Nganong dili? Gwapo man siya. Binuang ra, uy. Dili pwede, no? Maikog ko siyang mama, uy. Nahibaw ko nga gipangga ko nila tungod kay naanak ko ang kasing-kasing sa anak ni ma'am. Maong dili nila ko hatagan og mali siya. Mingaw lagi. Hain man ang mga tao. Naglakaw sila si mama o si mama ni mo. Naslay gitambungan ng party. Mao di ay. Dali, ato tas likod. Nako'y pakita ni mo. Ha? Sige, higda. Ha? Unsay? Sa ligi lang ko. Higda na ng hapin. Higda. Wow! Nindot kayo mga bitoon sa. Nganong nahilap ka? Abi ni mo. Sukad nga gibuwagan ko sa akong ex. Karon pa ko nibati og kalipay. Ambot nga no, pero gaan kayo nga akong pamati nga nagtanaw sa mga bituon. Kalimti na itong nagpasakit ni mo. Bago na ni mong kasing-kasing karon. Buti pasabot, napapas na to siya. Lawrence. Rose, ganahan ko ni mo. Ambot nga no. Pero, pag una pa lang akong kakita ni mo, bisag katungo pa ka mo mata, wala ko may mutang. Gusto na kong magkailan ni mo. Lawrence, sa tinuod lang. Ganahan sa ko ni mo. Pero, maikog ko sa imong mama, good. Dili ko gustong lainon niya pagsabot. Ay kabalag ka. Nahibaw na sa mama sa kong gibati para ni mo. Unsa? Gusto kong matiman ni mo. Upangga ni mo. O gusto na ko nga ako mo'y pinakauna o katapusan diha sa bag-o ni mong kasing-kasing. I'm in love with you, Rose. I love you too, Lawrence. Ain't it funny? With just a touch. Sukad nga nakailan ako si Lawrence o giyang mama. Dili kay nabago lang ang akong kasing-kasing.
Murasad og nagbag-o ang akong kinabuhi. Og dako kayo ang ako pasalamat kay literal nga gipangga gid nila ang akong kasing-kasing. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagay ni Rose nga taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakahan, Let the Love Begin. Ang mga kaagi kibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawin. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official